Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa das ang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang adto matatampo nagdasangan nga Rana. Rana, take this ring as a sign of my love and faithfulness to you. Natagag ang sing-sing. Asum to. Nora, sorry. It's okay. Abi ni Morana, kadto nga pagkahug sa singsing, kung sa kinaraan pa malas baya to, na ako na yung mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama, gidoy, mutuong manon ana. Bitaw ma, normal naman siguro nga naagi mga pagsuway, pero nahibaw maming duha si Rana nga bisag unsay mahitabo. Di gud mi mapada sa problema. Di gud mi magbuhag tungod kay mahal kay namo ni Rana ang usag-usa. Sakto gid ka, Han. Han, magusta na mo katuig, sukat na makasal, pero ang tudron, wa pa magkipuntay baby. Maulagi, Han. Unsa ka kung magpa-check up ta? Mabaw ang matris ni mo, misis. Dili siya basta-basta makaproduce. She needs more rest and take vitamins if willing siya magkaanak. Mau ba, Dok? Yes. Salamat, Dok. Han, nakadungog ka sa gisulting, Dok, ha? Kinahanglan mo pahuway ka o muinom po ka vitamins. Buhatan ako tanan, Han. Ara makakita ta sa itong liwat. Han, mananghit ko ba? Nami seminar. Unya mga 3 days kong mawa din eh. Okay ra ka kung ikaw rang usa ang mabilin din eh. Okay ra, Han, uy. Masuri matsatas Ruben din sa bay, so dili ra ko magmingaw. Basta, pag-amping biya dito, ha? Yes, Han. Ikaw po. Ay, pasubray nagkaluag ng bana ni Nuday. Kay bisag ninyo na mo, no? Nay, buguno, nabagi kayo na snil. Ikaw, Giday. Pinanggaog mahal ko sa kumbana. And dako kong pagsalig niya. Mao pa. Sige. Mamagkaha. Nga, kano sa mga siyang uli, ha? 3 days madaw lang sa seminar. Mao ba? Han, basig madugay kong uli ron, ha? Kay meeting na mo. Ha? Meeting? Diba, bag-ura mong nag-seminar, niya, meeting na sad? Mao lagi. Ay, nagkang kay changes sa office good. Mura man yung mga bagong ipang-hire, eh. Nga, kinahanglan pag i-training. Mao ba? Okay, sige, amping. Ikaw pa, Han. Ano ko paabutay panihapon, ha? Kaon lagi mo.
Ruben, man akong migang bayot. Ano man ka, ha? Hello? Day, asa si ni Elron? Meeting nila, Day. Nga nakita man ka? Mo ba? Meeting? I-text na ako ni mga kung himutangan ron, ha? Ay, ikit pagdugay, day. Aniha, day ko. Kung mahimo, paghabal-habal na lang. Ha? Tanawang imong maing laki, day. Tanawa. Oh, tanawin mo maing laki ba na, oh? Naikuyog na yung babae. Unya, mo na yung meeting? Ha? Nga, unsa man? Ha? Barog lang ka? Unsa may bato ni mo, ha? Doolan ako sila. Neil? Oh. Rana? Oh, God! Nasakpan na kita si mo asawa. Yada, mahimo ba? Amo lang sa akong asawa. Unya ako. Unsaon man ko? Pauli lang una. Dili ko skandalosa nga pagkababay. Mang mamauli tas ato og ato ta mag-istorya. Rana. Kinsa tong babayhan na? Kabit ni mo? Oh. Sultihi ko! Oh. Sorry. Ganang nabuhat ni mo. Tungod ba kay dili ko kahatag og anak ni mo? Wa ka mo tubag. Sumaog gitingali. Rana. Mabdusit. Kanisala ko ni mo gibuang. Sorry, Rana. Sorry. Dili lalimi mo gihatag sa kong gibate, Rondel. Naipaw ko. Huwag ko ni mo. Please. Ayaw lang kumuwag eh. Neil. Hindi to lalim ng imong sitwasyon, day, sa inyong kaminyoon. Pero, bilib ko nimo, ha? Tungod sa imong kay strong, bisan gibinuangan na ka, pero nakadare gihapon kag dawat sa ilang anak. Tuwad kinakita na ako nga nalipay si Neil, day. And, nahibaw man sad ko nga dali ko makahatag niya na nga kalipay. So, sabay katungod na ako nga mapugong, diba? Hello! Dako kag katungod kay asawa ka, oy, na unsam taong kay. Usa pa, ang kaminyon is not all about happiness. It's accepting your flaws and imperfections as well. Day. Han, si Edel nanawag. O ganato bago na ko? Yeah, sure. Go ahead. Thank you. Hello? Unsa? Sige. Muwan ako, magpalit ko tambal. Sige, bye. Nga no? Han, okay na ka kung atuuno na akong bata. Taas ko nung kay Glanat. Palitan ako tambal. Mao ba? Sige. Thank you, Han. Bisa na tinuod, nasakitan ko. Pero dili ko gustong idaw ay mong kalipay nila.
Ano man imo lang ipada ang bata sa inyo? At least, in that way, di na kinahanglang magpundo si Neil dito sa ila ni Ethel. Bitaw, day, no? Trust me, daghan kayong pwede mahitabo in just a matter of seconds. Day. Tinuod ka, Han? Okay na niyo? O, lagi. Nga nang dili, good. Anak man na nimo. Sige, sige. Akong inon si Ethel nga okay na niyo. Han, ikaw unay bahala sa bata, ha? Mula ka una ko kadiyot. Magpalit yung snacks na to. Sige, Han. Ay, hindi ka di ay kalimod, no? Nga anak kid siyang ni Neil. Kay na, Xerox copy gig kayo. Ay, Neil, cute. Maulagi. Cute, oy. Ay, Maya. Maayo! Kinsa man nun? Kaya subaan na, ay. Ngigan ni mo, no? Oh. Ethel? Mayo kay nakailangan ako. Kugos-kugos pa ka sa kong anak. Ambi na! Hala, oy! Pwede ba ganyan na lang ni mo kuha ng bata kung maabot na snail? Ano kita magbuot man ka? Nga ako may inahanan na. Hoy, hoy! Hinahinayan ang tingog ni mo, ha? Iskandalusa ba ni mo, ay? Kawan ni mo yung maayong batasan, God. Much kay kasi mong dagway. Ayaw pag-apil-apil bayuta ka, ha? Hala! Og mas maayo naman sa ayod mo nga mabdos ko karon sa ikaduha na mong anak ni Neil. Ah! Unsa? Ginoo ko. Dili na ko nila. Sobra na kayo kasakit imong gibuhat na ko. Rana, Han, super. Nasad? Kung tinudan ni pa imong suhi na ko, wa na unta nimo usbi pa. Pero Neil, ikaduhang higayon. Ikaduhang higayon nga imo na sa siyang gipamabdusan. Rana, sino ako, Han? Sino ako? Pasaylo asad ko. Pero makigbuwag na gid ko nimo. Rana. Onya, magsige na lang kagingon, ana. Dili ganahan mo kaon? Ma, Nak, asawa ka. Mas dako kag katungod sa imong bana. Oh, nak, naunsa ka man, ha? lain mo na akong kabuhi, ma. Uy, dili ka kamabtos. Unsa, ma? Magpalit ta og piti aron, makasiguro ta. Ma-positive. Positive, ma. Mabdus yun ko. Karon, mas naana kay rason nga angay nimong bawion ang imong bana. Ma. Nga niya ka? Ni ako rin bawion ako kumbana. Rana? Mahimo ba? Ayaw na pang ambisyon? Doon na may mga anak. Mabdos ko. Og ikaw, hunong nas pagsamok sa kumbana, ha? Kitingali ato ka mahugspisuhan kung tinudunti ka. Dili magkakabot mawad ano ginahan imong mga anak. Rana, Kabitra ka. Asawa ko. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Nagkabalik kami sa kumbana, ug karon nga naa nami anak, mas na-feel na ko ron iyang pagpangga o pag-atiman.
Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.